akong gisugo sa imo. Ha? Mana? Manaman. Oh. Kanap sa langaw eh. Langaw ng tip. Nay, ang bayad ng sakok, Nay! Sa bayan sa kok mo man naman daw. Wala pa man gatod sa balay! Di pagdala ko man to kwarta. Wala pa daw, ingon niya mo! Ang bayad na sa kok. Ala. Ay, pag-iat din ang Milo, imo man ang gilunlon. Ang bayad sa kok, di ba? Asa man? Imo naman ang gilunlon ng Milo. Ato, nang inuto na. Asa man karon be? Inuto na ito ng Milo, imo sa kuan, lunlon. Sa kung salay mong gaksul, baba na. Lakulang man eh. Asa man imong gibutang ani ko? Mo rin yung nabili? Asa man imong gibutang? Ay, unya na lang ako bayri ako kayo. Kulang ng kanahan. Asa ka niya nagipamutang kwarta, kulang man eh. Oh, sige, Nay! Gago ka. Man, pagkuha dito. Katong may pay magkuha ka ito. Punta to sa butong kita raho. Yati. Ang Milo lang kayo mong binuangan ng ito. Ako lang ginapon. Gago ka na. Bantay ka karon maya. Ikasudlagbot na. Bataan na yun. Tigyo. Kasudlagbot sa utaw. Nga naman na! Nga naman man na imong gilab. Tatingon ko. Sagbot dito. Gago ka. Tatingon ko. Sagbot na nilab. Gago ka na. Sagot ba din ang binggala man eh? Ingon ko katong nga sagot dito. Ha? Gigat ingon ko ni mo. Good nga. Lubag-lubag ko na niyong bumatapon kay kambuanga ka na. Ngalin ka.